Hi ka mga hello guys, welcome back to my channel Almajoy Vlog. So karon guys, mulakaw ko, mugawas ko karon hapuna kay nasuguan ko sa mo ang tiglaba nga ako'y pagkuaon sa ijang pensyon nito sa ATM. Pero dugay nagdyo na ni dyan ako gipabuhat guys kada buwan. Sukad si dya nga nagpensyoner. So karon guys kay kuan man wa pa man siya iya ra man lamang gibilin ang iyang ATM. So syempre kung ibilin ang ATM, so di gud ingon nga dako jud kaadyo siya og pensyon. So misalig na lang siya nako kay ako unsaon pamanggani nga di manggani pug ko mangadyo og ikapliti ni siya kung mukuha ko sa iyang pensyon kay nay usahay inig adto nako sa market ako na lamang sad pud og kanang dayon hapit na lamang pud nakukuha sa iyang pensyon. So karon guys kay wa man ko nagmarket karon, so need naman gajud pud nako kwaon kay iya namang gigamit ang kwarta. So ako nang kwaon karong hapuna. So ang ang iyang ATM di ano na nailaing taw. Kinsa man na? Ikaw na prede? Unsa may mo kwaon din ha? Naay kuan na hing abot nga nag-stay ni siya sa una niya na pa iyang mga gamit sa kwarto. So iya taling kwaon ang iyang mga gamit uban. Imo nang kwaon ang imong mga gamit? Fride? Imo nang kwaon ang imong mga gamit? Unsa man ang imong gamit? Imo pa nang kwaon? Or imo pa nang daginoton? Amo ra ba nang amo na ra ba nang gipundok? Sa una sa wa pa siya nagminyo kuan kanang stay-in pa siya dito. Karon kay nagminyo naman human naman ilang kasal, so nag-stay out na siya. So naatali si Jay tanaon dito ang mga gamit na nabilin pa niya. So mao na to guys. Ato lang tanaon kung asa ko inga ani surot-suot dito asa kuan lugar. Tanaon lang nato sa atong lakaw guys, kay nagplano sad ko mopalit sa ko og mga pat para akong i-repating ang akong ubang mga tanom. So mao na ni guys, pero dili maayo ang panahon, taligsik unsa ha? Awa na kay sanina dito kwaonon? Awa na kuno si Jay kwaonon ng mga sanina. Tapos nagwara-wara man ko diri asa amo sala. So mao na guys nga mulakaw na ko karon pero dili maayo ang weather, naglibog ko. Usa kay ra ba ko og putput or mag-drive ako na nakakataman. Murag gitapol ko karon. Itapol o man na ni ang status sa akong mga tanom. Kinahanglan na pud og iripating ang uban. Mao ni status sa akong mga tanom diri asa amoa terrace. Nindot na siya ang akong photos. Tambukikoy na. Mao na ako background sa likod. Mao na nindot ang bay. Nice ang balay sa ako likod. Mauni guys. So paingon na tali ko. Unsa ba? Mulakaw na ko. Hinguwan naman kusog tali noon. Nahinguwan, naglibog na ko. Mulakaw dili. So paabuton lang nato guys nga wa nay kuan ulan. Okay guys, katong ganina nga terrace nga nainindot nga at ba nga balay mao to ang terrace sa south nga part nga ria. Terrace sad ni sa north nga part. So mao ni guys, mapilitan jud ko ani og drive kay nagaulan man. So need ka jud na nako mulakaw na lang gajud ko, dili na ko magadlok-adlok sa kuan ulan. Kay be mag-drive na lang siguro ko. Sige, okay guys, diyan ako sa sakyanan. Ano man day na unsan may nadubli naman ng jawi, di ano man day nag-umot ang jawi sa ano niya ilak man ano gani kay tulo ka buok ning akong yawi. Di ano ko sa sakyanan guys, magpaandar na ko, magpainit sa akong sakyanan kay okay naman ito dito. Painit-initon pa na to og gamay. Pagkahuman atong patlihan ang tahan. Ako
Ako sa ablihan ang puntahan. Kusog naman na yung ulan. Sayang pag di ko mulahos, naka-change na kong outfit. Di ko mulahos og lakaw. Mulahos na lang dyan kong lakaw, ane. Isang adyo ato posisyon. Baking ako. Baking. Nakarga na ko, guys. Kaingon ako. Ako rang usa, guys. Way mo uban ako. Kaya akong mga anak, dilihingupan. Naura man po lang akong pag-drive. At naman ko sa ATM, pagkahuman, palit ko upat. Or mohapit ko ni Ate Helen. Akong i-check si Ate Helen sa iyang kuan, flower shop. Sorry sa dito. Anak ko nari sa lapit nga naay mall. Okay guys, na nang ATM nga hata mo na uko. Okay guys, humanata nga to, humanata nag-transact sa ATM. So paingon na ta sa asa man ko paingon? Asa man ko paingon? Adto ko sa ako friend nga naay ibantayan nga flower shop. Metro Gaisano. Mauna ang Metro Gaisano. Sa Baybay City, Leyte, Philippines. Liko ta paingon sa dagat. Rasulihon si Ate Helen doon. Kung naaba siya nabantay sa iyang flower shop. Na yun, may dagang flower shop here. Daghang parking area, why nag-shopping? Aron dako ang parking area nga di wa jud tagsara ka jud nag-shopping. Oo na, tungod sa pandemic. Tagsari nag-shopping. Di ako sa nang updi kay ako ni parking og tarong akong car unsa ni pag-parking ako kasabot. Uy, opsan ni nako. Ate! Na si Ate Helen? Mo balik ra to. Sige, balik ra dito. Uwan pod. Uli di ay guys. So ato na tong ako tong huwaton kay para mag-chika-chika kami, para ma-enjoy na pud ko or para mawa ang akong kalaay sa akong kinabuhi. Ako ning patyon ang engine. Sayang ang gas. Tapos dito. Hindi nawa lang ko hinggawas guys. Kay mauwaw ko nga. Wagahog tuyo dire. Sumuuli na lang siguro. Tungod lagi po kay nag-uwan-uwan naman lagi karon dire. So muuli na lang ko. Kay gigutom na po ko Kay gamay ra akong nakaon pagka lunch. Kay daghang ko gikaon pagka morning ug late na sa dang akong pamahaw ganina nya 2 cups of rice akong nakaon pagka morning sa ko breakfast unya pagka lunch gamay ra ako gikaon nya gigutom naman po ko karon kay wa pa man po ko nag-snack lagi mga 4 PM na diri karon sumuuli na ko guys pero mo palit ko og pat kay mag-ready na jud ko nga ako na tong iripating tong akong mga plant nga nagkinahanglan na og ripating kanang mga bago nga mga pataw paliton. Okay guys, di na lang ko mo huwat ni Ate Helen. Next time na lang ta mag-vlog diri sa iyang flower shop nga gibantayan. Okay guys. Ano ko? Ate! Mauli na lang ko ate. Kay dili naman siguro to mujute. Dili na siguro to mujute. Ay, uli na to. Wa lang. Sige. Salamat. Uli na lang ko kay gutom na ko
Nangita nag-snack ang ahong tiyan. Mahapit pa ko palit upat. Kaon na lang ko baho inigamot. Inigamot na ako. Kaon na lang ko baho. Kaysa palit pa ko. Oh, naong na ko lagi. Ikari lagi dyan ako ang akong kam-vlog sa akong pag-drive. Kaya ako raman lagi nag-inusara. Kuan mo na yung sariling sikap na lang eh. Ay, nag-uwan-uwan mampun. Diyos ko eh. Kamusta ang ganahan ng gawas. Ako po eh. Uwan-uwan. Hi guys, wala ko mo. Wala lang ko muhapit sa mupalit ko og pat. Kaya ngano, wa ko makakita og parking area. So next time na lang ko mupalit og pat. Dayon mo adto ko sa market. Kay lisod ta magpataka-tag parking. Matikitan ta sa mga traffic enforcer. So maglikay na lang ta guys, kay sayang ang 500 magpataka ta og parking. Next time na lang ko mupalit og pat kung mag-market ko. Mao ni guys, uli na lang ko paingon sa balay. Kay lisod na, makasala kita. Kataka-taka taong parking, makasabaan ko. Wala ba ko'y kwarta diri apang pang budget sa parking fee. Mao ni guys, angan irang patuto ang atong video. Salamat sa pagtanaw. Katong ganahan mo subscribe sa akong channel, palihog ko subscribe sa Alma Joy Vlog. Kanang pindutan na lang sa daang notification bell para pirmi mo updated sa akong mga video sa mga umaabot pa nya. Palihog ko ayo intawon po ninyo escape ang mga ads nga hinagmay nga mga ads. Okay guys, salamat sa inyong pagtanaw. Okay, bye bye, see you on my next video. Bye bye.